Praise God. Huwag mo natingala. Oo, ba natingala niya, ako may nitindog din kasi makakupangan. So, kanang gihatagan ta sa Ginoo og panahon aron magsaysay sa iyahang apelo. Amen. Nagpamatuod nga kita nagmagbungahon gayon diha sa pag-alagad sa atong buhay nga Dios. Amen. Ang atong patukuranan karon sa mensahe sa Dios, naguluhan kini o gitimahan o kinabuhi nga minanduan sa Espiritu. Amen. Kinabuhi nga minanduan sa iluan. Ang ipalihaw po kamo sa pagtindog. Okay. Akong pagbabasahon ang pulong sa Dios. Diha makita sa Roma Kapitulo 8, versikulo 14 nagingon, ang tanan nga gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong Espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingon, Amahan ko. Makighiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios o kita mga anak man niya, madawat nato ang panalangin nga gitagana sa Dios o madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kung makig-ambit kita sa iyang pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Magaampo ta. Balaan o mahigugmaon na mo nga Dios nga amo gialagaran. Salamat sa mensahe Ginoong Dios nga imuhang itudlo o ipahinumdom nganhi kanamo Ginoo. Lord God, sa kanunay Ginoo, Lord, ginatugyan ko kanimo ang ako ang kinabuhi. Ikaw ang makigpulong nganhi kanamo karon. Dili ang akong tawhanon Ginoong Dios nga panghuna-huna kung dili Ginoong Dios lingkuran mo ang akong kasing-kasing o ikaw ang mugula, ikaw ang pulong Ginoong Dios nga mugula sa akong mga ngabi karon. Dalaygon ka sa walay katapusan, ipanalanginan mo kining mensahe imong pulong karon Ginoong Dios nga dili mo labay kawang lamang Ginoo ka sa among salabutan. Ngan hinom Ginoong Dios panalanginan mo kini nga maoy amo ang suga Ginoong Dios ug among taytayan Ginoo Lord God daw hagdanan Ginoo nga magalakaw kami niining madanlog ug mahadlok nga kalibutan. Yes, Pagluit kami, giyahe kami, ang tanan ginapasalamatan, ginasalig, ginatugyan, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Magatong lingkod ang tanan. Praise God. Ang akong tema, nagaingon, kinabuhi nga minanduan sa Espiritu. Ang Roma Kapitulo 7 nagaingon nga wala ako makasabot kaniadto ni sa kanang ilalom pata sa balaod sa sala kaniadto ni nagaingon wala ako makasabot sa akong gibuhat, wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidungtan. Busa kung gibuhat ko, ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga uyon ako nga matarong ang balaod. Busa dili ako mao ang nagbuhat niini, kung dili ang sala nga ania kanako. Nasayon ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kung buhaton apan gibuhat ko hinuon ang daotan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako
maoy nagbuhat niini kundi ang sala nga aniya kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod. Sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo, ang dautan hinuon ang akong mabuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing apan ania usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong huna-huna. O kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Imagine unsa ta kaniadto. Hinamdumi unsa ta kaniadto. Ilalong ta sa balaod sa sala. Dili matuman ang buot nga ipatuman sa Dios nga balaod tungod kay ilalom na. Yes, Greg Sa Jesus. God bless you sala. po. Mauna ang gipasabot sa Ginoo. Mauna nga kaniadto dali ra pa nga matingtal kaniadto dali ra ta makabuhat og sala. Wala ta kabalo buton ta natong buhaton ang gusto natong buhaton nga kaayuhan pero maghari ang sala sa atong kinabuhi. Nganuman tungod kay si tawhanong kinaiya naghari sa atong kasing-kasing. Mao nay Ginoo. Si tawhanong kinaiya ang maoy naglingkod sa atong mga kasing-kasing kaniadto. Duha lang ka punto ang atong isgutan karon. Unsa ning tawhanon nga kinaiya o unsa pud ni ang balaang espiritu. Atong hisgutan na karon. So, tungod kay dali raman, tungod kay nakita sa Dios nga dili matuman ang balaod nga gusto untang ipatuman sa Dios sa atong kinabuhi, dili nato mahimo kay nganuman naghari kanato ang tawhanong kinaiya sa atong mga kinabuhi. Nakita sa Dios nga lisod mutuman ang tao sa maong balaod nga ipatuman sa Dios, naghimo siya pamaagi. Unsa nga pamaagi diha makita nato sa bersikulo diha sa kapitulo 8 sa Roma o diha sa bersikulo 3. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao gihimo sa Dios. Unsa gihimo sa Dios? Tungod sa kahuyang sa tao, naghimo ang Dios og pamaagi aron mahimong sayon lang ang tanan. Naghimo ang Dios og pamaagi aron mahimong sayon ang balaod. Unsa iyang gihimo? Gihugman niya ang sala diha sa kinaiya sa tawo. Pinaagi sa pagpadala sa iyang anak nga mianhi ingon nga tao aron paglaglag sa mga sala. Mao na siya. Nagbuhat ang Dios og pamaagi para masayon ra. Nagbuhat ang Dios og pamaagi aron sayon ra ang magsunod sa iyang kabubuton. Nagbuhat ang Dios og pamaagi aron matuman sayon ra tumanon sa mga tao ang balaod nga ipatuman sa Dios sa mga katawhan. So magpadayon ta. Sa dihang nagbuhat na ang Dios og pamaagi, nataon na si Jesus Christ. Unsay buot, unsay katuyuan aron paglaglag sa mga sala sa mga tao. O karon ikaw nga tao, gitawag ka sa Dios sa pag-alagad kaniya. Miduol ka. Gipaila ka nga usa ka makasasala kaniadto na. Gipaila ka sa Dios nga usa ka makasasala. Gitawag ka sa Dios aron pag-alagad kaniya. Gitawag ka sa Dios, gipaila ka sa Dios nga dunay Ginoo mapasaylo ang imong mga sala kung motuo ka ug modawat kang Jesus Christ. Pastor Agad. Mao na ang gibuhat sa Dios nga way aron madali ra. Sa dihang misangon ka, mituo ka, midawat ka kay Jesus Christ nga imong personal nga manluluwas, nakahinumdum ba mo sa inyong pagdawat kay Jesus Christ? Unsa ang pulong nga migula sa inyong mga ngabil? Miingon mo nga Ginoong Jesus,
Itugyan ko kanimo ang akong kinabuhi. Hari ko. Di ba mauna ang inyong giingon panahon ni kamo gidawat sa Dios. So katong panahon na nga midawat mo kay Jesus Christ nga inyong personal nga manluluwas. Kung unsa ang na sinabi Let's share our life, share our life, share our life, share our life, share our life. Unsay nakita nato Para makadawat mo milagro sa Ginoo. Nitong pa If kaniya. you want to receive miracle from God, just share your life, share the life. Our anointed ang pastora nga katong Aglas. Holy Spirit. Share His word. Amen ba? Dili lang kay si Jesus Christ ang nakahiagom sa Holy Spirit. Kaniadto nga gidawat nimo si Jesus Christ nga imong personal nga manluluwas, nagpabautismo ka o dito nimo nadawat ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. O karon kay duha na ang tag-iya sa imong kinabuhi. Sa dihang mituo ka, midawat ka kay Jesus Christ nga imong personal nga manluluwas, dito may kunsad ang balaang espiritu sa imong kinabuhi. Ay kung ina nga nahawa na ang tawhanong kinaiya. Wala. Wala may pahawa si tawhanong kinaiya sa atong mga kinabuhi. Wala mahawa. Kini nagsimbolo sa Holy Spirit and tawhanong kinaiya. Kita ninyo ni? Kini si tawhanong kinaiya. Kini si Holy Spirit. O kining duha karon naghari ni sa atong mga kasing-kasing. Nasabtan na to? Naghari sa atong kasing-kasing. Karon kay mituo ka, midawat ka kay Jesus Christ, kanang matingala ka nga, human ni mong bautismo, daghan mag mga pagsulay. Wala ba mo matingalaan na? Nga daghan mag mga pagsulay, human nga ko sa bautismo. Kay nga naman, namuhat si Holy Spirit sa imong ha. Nagsugod si Holy Spirit sa imong kinabuhi. Kay dili gusto si ang Dios nga naani si tawhanong kinaiya sa imong ha. Share our life, share our life. Nasabtan ba? Ang kasabot ta sa pulong sa Ginoo. Sa dihang sila na karon ang duha, sila ng duha ang hari sa imong kasing-kasing. Sila na duha karon ang milingkod sa imong kasing-kasing. Sa imong pagpabautismo, nganong matingala ka nganong daghan man ang mga pagsulay nga sukad ko midawat kay Jesus Christ. Sukad ko nga mituo gidawat nako si Jesus Christ nga akong personal nga manluluwas, nganong daghan man kaayong pagsulay ang ako ang kinabuhi. Kay ngano nagapanglihok naman si Holy Spirit sa imuha. Gusto naman si nagapamuhat na tubluan ka na ni Holy Spirit unsaon paghigugma. Tubluan ka na ni Holy Spirit unsaon pagtuo kaniya. Gitubluan ka na ni Holy Spirit unsa imong buhaton panahon sa imong mga pagsulay. Gitubluan ka ni Holy Spirit. Maunay trabaho ni Holy Spirit. Karon sa dihang sulayan na ka sa Ginoo, mangutan ka sa imong kaugalingon, ngano miabot man ning pagsulay sa akong kinabuhi. Tungod kay doon na daay gibuhat si Holy Spirit sa imong naay dili gusto si ang Dios nga kay nakita sa imong kinabuhi nga ginatuman nimo kanunay si tawhanong kinaiya. Hinumduman na po, wala nga, gitawag ka sa Ginoo, gibutangan ka, nag-uban ka nimo ang balaang espiritu, sa dihang, grabe na ang mga pagsulay sa imong kinabuhi. Libiya ka sa pagpangalagad sa Ginoo, kay grabe na ang imong mga pag-antos, dili na masabot. Sa dihang dili na nimo makaya, motong miduol na ka sa Ginoo, nagpaampo ka sa Ginoo, nagampo ka sa Ginoo, nangayo ka og sulbad sa imuhang mga problema, nga wala ka makasabot sa tanan. Nagduol ka sa Ginoo, nan ang Ginoo dili mapakyas ang Ginoo sa iyang mga sakit. Sa dihang miduol ka sa Ginoo, giayo ka niya. Gisulbad ang imong problema.
Kay gitugyan man nimo sa Ginoo ang kanan. Sa panahon nga gitugyan na nimo sa Ginoo ang tanan, naabot na pod ang panahon nga gikalimtan nimo napod nimo pag-alagad ang Ginoo. Dito na pod kasulayon sa Ginoo. Dito na pod kasulayon sa Ginoo kay nga naman wala man nimo ginapaminaw ang Holy Spirit nga nagabuhat sa imong kinab. Unsa ba? Di mo mangutan na nga kinsa man gyud sa Holy Spirit. Si Holy Spirit mao na siya ang nagatudlo sa ato. Sa matag buhaton na to, gitudluan ta, nga mao ni buhaton. Pananglitan, na sa usa ka grupo, nag-istorya mo o kinabuhi sa tao, naghisgot mo o kinabuhi sa tao, miingon si Holy Spirit nga, ayaw yun na ipagawas ang naa sa imong huna-huna karon kay kung imo nang ipagawas, masakitan o niya ning makadungog, kanang imuhang gipunto. Mao to si Holy Spirit mo badlong sa imo ha. Pag maluya na ka tungod sa imong problema mo ingon si Holy Spirit nga salig lang sa Ginoo. Ampo lang sa Ginoo. Dili man gyud kay maguna man gyud ang imong kabalaka. Maghari gyud sa tawhanon nga kinaiya sa imong kinabuhi. Mao na nga ipahinumduman na pud ka sa Ginoo. Mao bitaw naghatagan kag pagsulay, hatagan ka sa Ginoo og pagsulay, gisulayan ka, gipahinumduman ka kung unsa kagamhanan ang Dios nga maulang ni imong buhaton. Magmasaligon lang ka, magmatuohon lang ka kay ako lagi ang bahala sa imo ha. Pero maghari lagi ang tawhanon nato nga kinaiya. Dili nato matuman ang sugo sa Ginoo. Moingon ka niya nga nasuko gyud ko sa iya ha. Mubalos gyud ko sa iya ha. Gabi gyud ako kasuko sa iya ha. Ay, Moingon si Holy tama Spirit din. ayaw. Paubos lang, pailog lang. Ay dili lagi unya ra ka. Unya ra gyud ka. Bantay ka lang gyud unya sa ako ah. So karon kung sa hinungdan, kung tumanon nimo ang tawhanong kinaiya sa atong kinabuhi, mosangpot sa kaalawtan. So sa dihang gisulayan ta sa Ginoo, gusto lang sa Ginoo nga motuo ta kaniya. Mutuol ta kaniya. Mo nay purpose sa mga pagsulay. Mo nay purpose sa mga pagsulay nga imong maangkon. Ngano matingala ka how many years naman kong nangalagad sa Ginoo, dili man gihapon ni maundan ang mga pagsulay sa akong kinabuhi. Ngano man ngano man ning ingon ani man gihapon ang akong kinabuhi, maminaw ko sa pulong sa Ginoo, dili ko makasabot, dili ko maglisod ko og apply sa pulong sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ngano man nga kaniadto pila how many years na kong nangalagad sa Ginoo, mura man gihapon ko kipunsay sa pag-alagad sa Ginoo. Kailan kay abalo mo nang gibunsay, wala ka tubo sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya naman, tuyok-tuyok ra ang imuhang kalibutan sa pag-alagad sa Ginoo. Gatuyok-tuyok ra, hatagan kag pagsulay sa Ginoo, nga unta buot nimong buhaton, mga magtuo ka, musalig ka sa Ginoo, pero dili kay muhari lagi si tawhanong kinaiya, mga dili ta mga duol sa Ginoo. Sa panahon nga gibug-atan na ka, mutuol na po ka sa Ginoo, muhangyo na po ka sa Ginoo. Tubagon na po ka sa Ginoo. Dahil pagkatubag sa Ginoo, ihunong na po ka sa pag-alagad sa Ginoo, kay wala man kay gibati na pagsulay. Maura to ang purpose sa Ginoo. Katuo lagi. Isalig lagi sa gakuha ang tanan kay ako ray bahala sa imo ha. Mao nay gusto sa Ginoo. O karon si tawhanong kinaiya ug si balaang espiritu naghari sa atong mga kinabuhi. Karon mangutan ako sa inyo ha. Kita nga mga ginikanan kani ibunal na to sa atong mga anak. Sa panahon nga magdisiplina ta sa atong mga anak. Kung gani atong ibunan sa atong mga anak, kung panahon kita nga magdisiplina sa atong anak,
si Holy Spirit o si tawhanong kinaiya ini atong ibunan sa atong mga anak. Unsay resulta? Makahimo ba makasabot ang atong mga anak disiplinahon nato ni bunalan nato pinakaingon ani? Magdisiplina ka sa imong anak, mamunal na lang gyud ka, mubungal na lang gyud ka kay ipagawas nimo ang imuhang gibati sa imuhang kita o galingon. Wa na ka maglantaw sa imong anak nga nag-antos na. Tungod kay selfish ka, ayaw ka, nagapamunal ka na lang, walay tumong, walay hinungdan. Kanuman kay buhari man ang kawanong kinaiya lagi.